RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug aton ni Elaine Bathan. Ingon naman sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kevin, 31 anyos. Doon ay ka-live-in, apan dili mi kasado sa akong pares. Doon nami usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suwat suliran. Kabayan kini sa akong kinatao nga maglisod og gahi. Aron inyong sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Barang kapo naman kuwan eh. Kuwan naman ganin ni bigahe. Sige lang. Ako'y bahala. Kevin. Noon sa man, Kevin. Uy. Habit na mag 30 minutes. Nagromansa pa ako nimo. Wa naman yun mo kahing imo. Sorry han. Ansa man? Dili ako ni mo love. Wa na kay ganan ako. Of course not. I love you han. Pero bisag ako nahibong kung ano maglisod na siya gahi basta makahumat ako sa karaon. Dili yun. Wa na gid kay ganan ako. Bahala na kadya, uy. Mag-ilis ako. Oh, girlie. Mau ba, Brad? Lagi brad ay. Paitabian eh. Nga ano man kaha nga nun ini man. Sa una di man ko ini god. Kagabi na ko sa una. Bisag 5 pa ka round. Kaya na ko. Pero karon brad. Maglisod man kog duha. Yay, wa ka kay sakit, Brad? Unsa? Unsa sakit? Oh, pasyente na kay sakit ba niya? Kuan, kanang usa na sa mga symptoms or epekto kung nanong maglisod na nagkuan, gahi. Oh. Tayo pa brad. Ngano nakasulti mo ka na brad? Ay, doon naman ko kinadunggan nga istorya sa mga katigwangan. Nga basta kuno nga maglisod na gahi ang kuan, si Junior, posible kuno nga simptoma na or epekto na sa gibati nga sakit. Mo ba brad? Oo, sumandi ay, o man ay, nadunggan na ako. Pero di sa ko sayo, no? Continue ba kina? Brad, unsa man sa kuno sakita? Kala ko ng taas kag sugar. Usa na sa epekto kung ano nga dili na bugahi ang Junior. Unsa brad? Yay ka, di ba kakataas og sugar, no? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nakalitan ko sa gipungutanan sa akong amigo kung dili ba ko taas og sugar. Kaysa pagkatinuod lang gyud. Hilig gyud ko og soft drinks ug mga sweets. Ug dili ko hilig og inom og tubig. Ug unya. Naunsa naman tao ka, oy? Uy, ikaw ba? Nga naman ka? Nagdungan man tagkatao, una magkagkamatay. Paita sa di mo, oy. Kuha ang matalibog kalipay. Ay, pait. Han? Honey? Girlie? Noon sa kadiha? Siyempre. Kibaw na ka. Sus! Mag-una-una. Nya dili kaabot og duha ka round. Ay, sus. Shh. Sure ko karunan.
makaabot ni karon bisag tulo pa. Bantay bitaw, ha? Ita ni mo, Permi naman lang ingon ini. Di man kaingon ana sa una. Nga naman ni Ron. Wa sa kumibawan. Sorry kayo. Sus. Sunod ha. Kung gusto ka nga doon ay mahitabo na to, pag inumdaan og tambal nga pampagahi ha, para masatisfy sad ko, Oh. Han, asa mo ka? Sorry na. Hala ka di, isapot ko. Paita biyani, oy. Unsa ka, Brad, kung magpa-check up lang ka? Brad, Oh, para may bawgi ka kung gano'n ka mag-lisod ng ginagkuhan. Baho na ka. Mapawong na siya, human ka baka one round. uwawa sa dana, Brad. Ikaw pa-check Nga up naman ako. man ka Para naman na si mong kaugalingon. Ug labaw lang para po na sa imong kalibin nga si girly. Bahin sa day ni girly, Brad. Murag, nasuko na siya nako. Murag na siya gawigaanan nako. Kaya lagi, ang iyang pagtuo. At dili kung nako siya love, maong. Nangluod siya. Ugapon lang. Isuoy bigbalik. Pero, maritod gihapon. Dili ko kaabot og 2 ka raon. Si? Indutar ba ng girly nga imong kuhan? Malakang siya juga. Kung ako panay mo, no? Pa-check up na. Mintra sayo-sayo pa. Oh, Brad. Gusto ko magpa-check up para may bawag yun ko kung unsay rason kung anong maglisod siya gahi. Pero mahadlok sad ko kung kaya magpa-check up ko basin doon na makahibaw nga laing tao ug mauwaw ko. Pero isip ko sa kalalaki, gusto sab ko nga masatisfied na ako ang akong partner. Ang akong mga pangutana mo kining sunod. Unang pangutana. Sa diyang nag-edad pa ko og 25, dito na nagsugod nga medyo maglisod na gahi ang akong kinatao. Labi na kung magromansa mi sa akong kalipin. Unsa man yung hinungdan ani kung anong maglisod ni siya gahi? Ikaduhang pangutana. Kung maglisod na gahi ang kinatao, usa ba ni kasintomas nga duna kay sakit nga wa ka mahibaw? Ikatulong pangutana. Murag nagkaanam na og kawaygan ang akong kalipin. Kaya lagi maglisod na gahi ang akong junior. Doon ba mo ika-recommend nga tambal or ilim nun para mugahi og mabalik ang gana? Ikaw pat o katapusan. Kung magpa-check up ko, unsa man sab nga doktor ang akong duolon. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Kevin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa. Kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginariling drugas kay medical doctor man ako, psychiatrist ug drug addiction specialist. Kasi-kasing pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema, Atty. Eileen Bathan ang mo regular niya na tambag niya na. No? Ang ato makotlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kining all our messages are nothing but a hatchment. Parang itlog, god. Itlog tayo, butay sing kubitor o lumluman sa manok. Pila ka adlaw na usa mapiso, no? So, ang antos ang manok, glom-lom, pero ay nagkapiso, malipay siya kay nagkabuak sa itlog, kay na may mga gagmayng manok. Ingon na sa rin katong kinabuhi, no? Diya ka na bang immediate gratification? Mamungin na itong gusto ba? Inanglang nitag, naaday reward outright. Pagkahuman mong trabaho, reward na yun. Di ba? Di makakuha delayed gratification. Diya ka na pag-eskwela, purbidang investment ni mo na sa panahon, sa utok, sa kwarta, para nga later on, puhon-puhon, o maka-diploma na kag college, marang-arang ang imong
ang imong kinabuhi, no? Kay ug di po ka mo antos, di ko na masantos, ug di mo antos. Okay? Ang atong makutlo, Okay, standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinomdo. ang atong makutlo, atong magtatampo di ay karong mga dawa si Kevin. 31 years old, nani siya kalibin partner, pero wag ko sila makasal. Nasi usa ka anak. Sumasa na bati na to ganina sa drama. Problema ni si Kevin, ha? Ako lang gining paningkamutan, Kevin. Ang problema. Matubag na ako, no? More on sexual dysfunctioning kang Kevin nga problema. Bata pa man yung Kevin. Ay, pila pa yung edad na niya? 31. Ako na to so na 31 ko. Puting hambugiro pa na ako. Karon wala na hambog. Nahurot ng hambog. Unang pangutana ni Kevin. Unang pangutana. Sa dihang nag-edad pa ko og 25, didto na nagsugod nga medyo maglisod na og irik ang akong kinatao. Ilabi na akong magromansa na may sa akong kalibin. Unsa man di ay hinungdan. Kung nganong maglisod naman ko og maulagyan na erection. So actually kining erection na Eric, no? Pero surprisingly bata pa ka. 31 bata pa na. Pero kining erection expected na siya nga mausab yun. Morning nga ng mga idara, no? Sugod-sugod na. Pero mas common gini sa mga idara na yun, mga senior, no? Pero mubari ni sa kada tao, no? Na may mga uban po nga medyo bisag senior na, 50 na edad, very kuan pagyapon, active. Na po uban nga 30 pa, 40 medyo luya na po, no? Ang mahitabo mong ni ang amount of blood nga mo rush through the penile muscles, yung supply ng lapita, medyo ding ubos for some reasons. Mao na nga dili maka-attain og erection. So daghan mang klase nga inunta erectile dysfunction. Nayuban nga dili good maka-attain og erection. Napoy uban nga mo erect nya dili maka-sustain ba. Mapaong rin siya. Bisag dili pa angay pagnon. So mao na. Napoy uban nga muubos ang iyang desire, ang iyang gana about sex, no? Napoy uban come and go. Na karon medyo horny, medyo kuan ni kanang lasti kayo, kondisyon kayo, pagkasunod adlaw nuwa na pod. So mao na nga mga problema sa mga lalaki, no? Na ay mga erectile dysfunction. So akong balikon, more on desire. Kaya kini magong sexual act according to Johnson & Johnson nga mo nang giskwelahan, mo nang gidiscuss sa classroom. Magsugod magyud ni sa appetite or imong desire. Tapos it's because na kay strong desire to have sexual act, mo na ma-excited ka, mo na mo reach ka og erection og mag-climax, then resolution. Mo na ang cycle sa sexual act. But others will develop some problem along the way. So unsa magay mga hinungdan ani in general, dili lang kay Kevin, dili lang kay Kevin na ko i-address ng ato sa tanang mga lalaki. So, muubos ang atong testosterone as we grow older, ha? Nya kanang uban nga walay tulog, kanang uban na nag-drugs, nagtabako, nagsikahubog, muubos. Yan na po yung mga medical condition nga makapekto sa atong sexual functioning. Like, kung ikaw, taas kag blood pressure, or maybe you're suffering from metabolic problem like diabetes. So, mao na nga maapektuhan pod, no? So akong balikon, taas kayong porsyentong hinungdan nganong naatay erectile dysfunction is because ang atong blood supply diha nga area sa sex organ is insufficient, ha? Dili sakto kay ang blood mo gud may makapa amount of blood nga murasin mo may makapa erect, no? Makapa strong sa penis, no? So, mao na ako ika-istorya sa una nimong pangutana, Kevin. Ikaduhang pangutana, kung maglisod nag-erect ang kinatao, usab ba ni nga symptom nga duna kay sakit nga wala mahibaw? Yes, ako na giningon, posible nga na kay mga neurological or mga metabolic na mga problema. Mga neurological, something to do with the nerve, no? Onya metabolic like
o diabetes na makaapekto gini sa imong performance. Psychological, psychological. Kay pareragod ka ng bisa pag unsa kanindot sa sudan nga gihukad sa pagapista nya wa kay ganang mukaon, no? Kay ganang mukaon. Pero bisag buwad ginamo sa diha nya gigutom kay ka, ganado kay kalmi kay kaon. Na balik ko na pa sa makausapa, ang level sa atong hormone, androgen, testosterone, lower for some reasons. So, basin og naa kay ingnon ta gipaminaw nga mga simptoma diha, ako lang ay pahibaw sa mga namino na to karong mga pudingunani nga problema nga erectile dysfunction, mulo ang imong libido, dako kay porsyento nga psychological, no? Psychological. Kay naa kay problema sa attain erection. Unya ang uban na problema nga premature ejaculation, na di pa angay nga mo ejaculate pero ejaculate na. And some of the people nga nag-suffer na ng mga problema has some anxiety problem. Kung permi gani kang wadto sa CR, frequent scanty urination, usanis mga tilimad na kay uterine dysfunction. Okay? So natin daghang mga tambal niya na mga food nga gina-recommend na mga tambal sa butika nga nga kong mga pipila, mga sildenafil, mga Viagra, mga unsa pa dia, pero careful lang muna ning mga tambala kay labi na kung nakay heart erection. Unya ang uban na problema nga premature ejaculation, na di pa angay nga mo ejaculate pero ejaculate na. And some of the people nga nag-suffer na ng mga problema has some anxiety problem. Kung permi gani kang wadto sa CR, frequent scanty urination, usanis mga tilimad na kay uterine dysfunction. Okay? So natin daghang mga tambal niya na mga food nga gina-recommend, na mga tambal sa butika nga nga kong mga pipila, mga sildenafil, mga Viagra, mga unsa pa dia, pero careful lang muna ning mga tambala kay labi na kung nakay heart problem. Daghan ang namatay ani. So di gyud mo basta-basta nga mo kuan. Naatay mga bagong pamagi nga use of shockwave therapy pero adto ni sa clinic gipagahimuon. Ang purpose ani is to increase the blood flow into the arteries nga nagsupply sa atong penis, no? So kinahanglan extra careful ang mga tao nga moinom og mga sexual enhancer, especially kung nakay heart problem. Kay daghan nang nadisgrasya ni ani. Sunod nga concern, murag nagkaanam naman og walay gana ang akong kalibin kay lagi maglisod og gahi. Doon na ba mo ika-recommend nga tambal? Mao to akong ginaingon, daghan kayo mga tambal diha, pero kinahanglan mo duol ka og sunod yung pangutana, magpa-check up ko unsa nga urologist ang imong duolon. Usa ka urologist, kinsa ba akong kailang yun? Iking Tinasas, murag urologist na siya. O nasa Chung Hospital, nalang gi-refer ko ni Dr. Rini Obra. Mo recommend na sila gun sa pamada. O ba nga mga problema is because nasa mga problema sa prostate, as we grow older, as expected. Kanya, siyempre, mawadaan ko doon ang imong partner, labi na kay mga bata pa mo, mga 30 pa mo, no? Dili na ma-consummated, dili na makumpleto ang yung sexual act kay erectile dysfunction. Daghan kayo mga ingo nga mukaon kanyani mo ana sa dito na katukog India pulpida tanan pagkaon sa India including rice halang mismo mo ng mga Indian nga very sexually active sila kay spicy food ilang kuan na mo kaon kuno kag bakasi, durian, mga spicy foods, daghan kay mga haka-haka ngayon dito may South Korea na mga baligya nga itong ginseng, may mga sexual enhancer ko no, dahil sa itong mga butika din sa Sugbo, daghang mga baligya nga mo na, but extra careful ka. Especially ako balikon sa makausap pa, those people who are suffering from cardiac problem. Because daghan nang namatayan ha? Sa mga hotel, mga motel, binaligig medyo taas-taas ng tag-edad, no? Okay, so kasabot ka sa akong speaker ni mo, Kevin, about your sexual dysfunction, psychological usay, no? Kay balik ko na ko desire, excitement, katong ejaculation or climax and then resolution, mga na cycle sa sexual act. Okay, so ngadto sa libuan nga millions nga naminaw sa tong problema kini ang kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Salamat kayo with Atty. Eileen Bathan, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.
RMN